Okay, so maayong adlaw, no? Okay, so salamat kaayo nga naagi hapon kadiha karon naga padayon no sa pagpaabot pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kay karon igsuon na ta sa chapter 4 sa Levitico. Okay, so before ta magpadayon, mag-ampot ta. Dalaygon ug mahimayaon ng mga Dios. Salamat Ginoo nining taknaa. Thank you kaayo Lord sa kahigayunan nga kami makabasa sa imong mga pulong. And Lord, I pray nga ikaw mamuhat sa among taliwala karon. And I pray Lord nga imong pulong o God mahitisok gid sa among kasing-kasing ug unahuna Lord. Na maka-learn mi og lesson ani. And salamat nga imong balang espiritu Ginoo. Makig-istorya usab ka namo Lord sa imong pamaagi Ginoo. Sa imong pinasahi nga pamaagi o God. So Lord, thank you kaayo. Ikaw Ginoo among ginaimbitahan nga mamuhat karon. Dalaygon ikaw o Dios sa walay katapusan. In Jesus name I pray. Amen. Okay, amen. No? So naanata sa chapter 4 sa Levitico. Timaon ni ang halad alang sa sala nga dili tinuyo. No? Sa mga sala nga dili tinuyo. Okay, ingon sa verse 1, ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga kun aduna kanilay makalapas sa sugo sa Ginoo apan wala kini tuyua, ang mosunod maoy ilang buhaton. Kay kun pangulong pari ang makasala og tungod niini naangin ang katawhan sa Israel, pahalara siya og toriyo nga baka nga walay tatsa alang sa iyang sala. Okay, verse 4, dadon niya ang turyong baka sa pultahan sa tulda nga tagbuanan at tubangan sa Ginoo og itapion niya ang iyang kamot sa ulo niini og ihawon niya kini. Verse 5, unya kuhaon sa pangulong pari ang dugo niini og dadon niya sa sulod sa tulda nga tagbuanan. Verse 6, ituslob niya ang iyang tudlo sa dugo og iwisik niya kini sa makapito sa tubangan sa sagradong tabil. Verse 7, paghiran usab niyag dugo ang mga sungay-sungay sa halaran nga sunuganan sa mahumot nga insenso at tubangan sa Ginoo nga nahimutang sa sulod sa tulda nga tagbuanan. Ang ubang dugo ibubo niya sa tiilan sa halaran sa halad nga sunugonon at tubangan sa pultahan sa tulda. Okay? Nga tagbuanan. Okay, verse 8, unya gikan sa turyong baka nga gihalad alang sa sala, iyang kuhaon ang tambok nga nagputos sa sulod sa ginhawaan ug ang tambok nga nagputos sa tinai. Verse 9, kuhaon usab niya ang duha ka hirinyon, lakip ang tambok sa batang ug ang atay. Verse 10, dadon sa pari kining tambok ug sunugon ibabaw sa halaran nga sunuganan sa mga halad sama sa iyang himuon sa tambok gikan sa mananap nga giihaw alang sa halad sa pakigdait. Okay, verse 11, apan ang panit, ang tanang unod, ang ulo, ang mga tiil, ang sulod sa ginhawaan, ang tai niini ug ang tibuok gayod nga turyong baka dadon niya sa gawas sa kampo sa usa ka dapit nga hinlo nga labayanan sa abo ug didto niya kini sunuga. Verse 13, kun ang tibuok katawhan sa Israel makasala ug makalapas sa usa sa mga sugo sa Ginoo apan wala kini tuyua, inig kahibalo na nila nga nakasala di ay sila. Maghalad silag turiyo nga baka ingon nga halad tungod sa sala ug dadon nila kini sa atubangan sa tulda nga tagbuanan. Unya itapion sa mga pangulo sa katawhan ang ilang mga kamot diha sa ulo sa turyong baka at tubangan sa Ginoo ug ihawon nila kini. Ang pangulong pari magdala og dugo niining turyong baka ngadto sa tulda nga tagbuanan. Verse 17, og iyang ituslob ang iyang tudlo sa dugo og iwisik ni kini sa makapito at bang sa tabil at tubangan sa Ginoo. Verse 18,
paghiran usab niyag dugo ang mga sungay-sungay sa halaran nga anaa sa sulod sa tulda nga tagbuanan sa atubangan sa Ginoo. Ang sobra nga dugo ibubo niya sa tiilan sa halaran sa halad nga sunugonon nga anaa sa pultahan sa tulda nga tagbuanan. Verse 19, unya kuhaon niya ang tanang tambok sa turiyong baka og sunugon diha sa halaran. Ang iyang gihimo sa turong baka nga halad tungod sa sala mauusab ang iyang himuon niining maong turiyong baka. Niining paagiha ang pari maghalad alang sa pagpapas sa sala sa katawhan sa pasayloon sila. So bisan og dili gituyo ang ilahang ang sala, no, ilang nahimo nga sala, nagyud gihapon sila'y himuon nga halad, no, wale para mapapas ang ilang sala. Okay, verse 21, unya dadon niya ang turiyong baka sa gawas sa kampo ug sunugon kini sama sa iyang gibuhat sa turiyong baka nga gihalad alang sa iyang kaugalingong sala. Halad kini alang sa pagpapas sa sala sa katawhan. Okay, 22, kung usa ka pangulo ang makasala nga dili tinuyo, inigkasayod niya nga siya nakasala, kinahanglang maghalad siya laking kanding nga walay tatsa. Itapion niya ang iyang kamot sa ulo sa kanding og ihawon niya kini sa dapit nga ihawanan sa halad nga pagasunugon sa tubangan sa Ginoo. Silbing halad alang sa sala. Okay. Unya itunlob sa pari ang iyang tudlo sa dugo sa halad alang sa sala og paghiran niyag dugo ang sungay-sungay sa halaran sa halad nga pagasunugon og ang sobra nga dugo ibubo niya sa tiilan sa halaran. 26, sunugon niya sa halaran ang tanang tambok sama sa pagsunog niya sa tambok sa halad sa pakigdait. Ingon niini ang paghalad nga buhaton sa pari aron mapapas ang sala sa pangulo o pasayloon siya. Okay, verse 27, kung makasala nga dili tinuyo ang ordinaryong tao, inigkasayod na niya nga siya nakasala. Kinahanglang maghalad siyag bayi nga kanding nga walay tatsa alang sa iyang sala. Verse 29, itapion niya ang iyang kamot sa ulo niini og ihawon kini sa dapit nga ihawanan sa halad nga pagasunugon. Verse 30, unya itunlob sa pari ang iyang tudlo sa dugo og paghiran niya ang mga sungay-sungay sa halaran sa halad nga pagasunugon og ang sobra nga dugo ibubo niya sa tiilan sa halaran. Verse 31, unya kuhaon niya ang tanang tambok sa kanding nga halad alang sa sala sama sa pagkuha niya sa tambok sa mananap nga halad sa pakigdait ug sunugon kini diha sa halaran silbing humot nga halad ngadto sa Ginoo. Niining paagiha buhaton sa pari ang paghalad aron mapapas ang sala sa maong tao o pasayloon siya. Amen. So verse 32, kung karnero ang ihalad sa tao alang sa iyang sala, kinahanglan nga ang ihalad niya bayi ug walay tatsa. 33, itapion niya ang iyang kamot sa ulo niini ug ihawon niya kini sa dapit nga ihawanan sa halad nga pagasunugon. 34, unya ituslob sa pari ang iyang tudlo sa dugo ug paghiran niya kini ang mga sungay-sungay sa halaran sa halad nga pagasunugon. Ang ubang dugo ibubo niya sa tiilan sa halaran. Unya kuhaon niya ang tanang tambok sa karniro sama sa pagkuha sa tambok sa karniro nga gipatay alang sa halad sa pakigdait ug sunugon kini sa pari diha sa halaran uban sa mga halad nga gisunog alang sa Ginoo. Niining paagiha buhaton sa pari ang paghalad aron mapapas ang sala sa maong tao ug pasayloon siya. Okay, so chapter mo to ang chapter 4, no? So
atong padayunon ang chapter 5, no? Kay murag napatay time. Okay, siguro at least chapter 5, no? 4 and 5 karong takna. Okay, mo ni ang mga hitabo nga nagkinahanglan og mga halad tungod sa sala. Okay, verse 1, chapter 5, verse 1. Kunang usa ka tawo magdumili sa pagsaksi bahin sa butang nga iyang nakita og nasayran, nakasala siya og kinahanglan siyang silutan. Kunang usa ka tawo magdumili sa pagsaksi bahin sa butang nga iyang nakita og nasayran, nakasala siya og kinahanglan siyang silutan, no? Kung dili ka mo witness nga ikaw may nakakita, na ay silot di ay, no? Okay, verse 2. Kunang usa ka tawo makahikap og butang nga hugaw sama sa patayng lawas sa mananap nga giisip nga hugaw o bisan unsang mananapa, masig unsang mananapa nakapahugaw kini kaniya og nakasala siya. 3. Kung makahikap siya sa bisan unsang butang nga mahugaw nga naa sa tawo og wala siya mahibalo, inig kahibalo niya, makasala siya. Verse 4, kung may magdali-dali sa pagpanumpa sa pagbuhat og dautan o maayo o wala siya makaamgo niini, inig kasayod na niya niini, makasala siya. Verse 5, kung ang usa ka tawo makahimo bisan asa niining mga salaa, kinahanglan nga isugid niya kini og magdala siya ngadto sa Ginoo og usa ka bayi nga nating karnero o kanding ingon nga halad alang sa iyang sala. Ang pari maghalad aron mapapas ang sala sa maong tawo og pasayloon siya. Verse 7, apan kung dili siya makaabot paghalad og nating karnero ngadto sa Ginoo alang sa iyang sala, kinahanglan nga magdala siya duha ka tukmo o duha ka kuyabog nga salampati. Ang usa halad tungod sa sala ug ang usa halad nga sunugon. 8. Og dadon niya kini ngadto sa pari og iuna paghalad sa pari ang halad tungod sa sala. Lubagon niya ang liog niini apan dili niya kini lungguon. 9. Ang dugo sa gihalad alang sa sala isablig niya sa kiliran sa halaran ug ang sobra niini ibubo niya paghurot sa tiilan sa halaran. Halad kini alang sa pagpapas sa sala. Verse 10, unya ihalad niya ang ikaduha nga langgam ingon nga halad nga sunugunon sumala sa tulumanon ug ang pari maghimog seremonyas sa pagpapas sa sala alang kaniya og pasayloon siya. Verse 11, apan kung dili siya makaabot paghalad og duha katukmo o duha ka kuyabog nga salampati, ang iyang ihalad tungod sa iyang sala mao ang usa ka kilo sa labing maayong harina. Kinahanglang dili niya kini butangag lana o insenso kay halad man kini tungod sa sala. 12, dadon niya kini ngadto sa pari ug ang pari mukuhag usa ka kumkum niini ingon nga halad sa paghandom ug sunugon niya kini sa halaran. Itungtong niya kini sa mga halad nga pagasunugon alang sa Ginoo. Halad kini alang sa pagpapas sa sala. Ingon niini ang paghalad nga buhaton sa pari aron mapapas ang sala sa maong tawo ug mapasaylo siya. Okay, so itong hinumduman nga kini siya sa Old Testament, no? Wala na nato ni ginahimo ang mga paghalad karon, no? Tungod kay gibayra na ni Jesucristo ang tanan natong sala. Ang atoa, ingon pa ang Ephesians 2:8, no, nga we have been saved by grace through faith, no? Nga pinaagi sa grasya sa Ginoo kita adunay kaluwasan, no? O kanang pinaagi sa tong pagtuo, pagsalig sa Ginoo. So si Jesucristo ang nahimong halad na, no? Siya ang gihalad para ang atong mga sala mapapas. Ang dugo, hamili nga dugo ni Jesus Christ ang nakapapas sa atong mga sala igsuon. Dili na pareho aning sa Old Testament, no, nga na sila ihalad nga baka, kanding, karnero, no? So atong padayonon, no, ang nasalin nga harina
sama sa nasalin sa halad nga uhay mahiadto sa pari. Okay. Verse 14, ang Ginoo mingon kang Moises kon may mapakya sa paghalad ngadto sa Ginoo sa mga butang nga iyang gisugo og makasala nga dili tinuyo, kinahanglang maghalad siya ngadto sa Ginoo og laking karnero nga walay daot alang sa iyang sala. Kinahanglan nga ang bili niini ipasikad sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa dapit nga balaan. 16, kinahanglang taplan niya kadtong wala niya ikahalad og pakapinan pagayod og ikalima kabahin sa bili niini og ihatag niya kini sa pari. Ang pari maghimo sa seremonyas sa pagpapa sa sala. Alang kaniya ginamit ang laking karnero nga halad alang sa sala og pasayloon siya. 17, kung may magbuhat sa bisan unsa nga gidili sa Ginoo, nakasala siya busa angay siyang sulutan bisan pa kun wala siya masayod niini. 18, kinahanglang magdala siya ngadto sa pari og laking karnero nga walay tatsa isip halad nga bayad sa sala. Kinahanglan nga ang bili niini ipasikad sa opisyal nga sukdanan nga gigamit sa halad alang sa sala. Ang pari maghimo sa seremonya sa pagpapas sa sala alang kaniya tungod sa iyang nabuhat nga kasalanan nga wala niya tuyua o pasayloon siya. Verse 19, kini halad nga bayad alang sa sala kay nakasala man siya sa Ginoo. Okay, amen. So mao to siya ang chapter 5, no? Ang chapter 4 ug chapter 5. So I think diri lang usa kita karon nga takna, no? Kay medyo kuan ang akong throat, akong gamay, no? Murag na so in Jesus name mawala ni. So igsoon, thank you kaayo nga hangtod karon na agihapon kadiha, no? Ang akong pag-ampo sa Ginoo nga siya magapadayon sa pagpanalangin kanimo sa tanang aspeto sa imong kinabuhi ug labaw na gyud sa imong espirituhanan nga kinabuhi. Kanatong tanan, no, nga akong pangandoy nga kitang tanan mahiduol gyud diha sa presensya sa Ginoo. Nga kada adlaw na ata permente sa ilalom sa presensya sa Dios. Kay mao na ang pinaka-safe nga lugar igsoon. So salamat kaayo, dalaygon ng Dios sa walay katapusan. Thank you kaayo. Hangtod sa sunod nga higayon, magkita na pud ta igsoon. Thank you. Salamat kaayo igsoon.